and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Uy! Ikaw ha? Paingon-ingon pa kay ka, batik kag tingog, pero nidot malagi kaayo. Oh, love it! Hala, no? Labi na tayo magikanta, ganahan kayo ko. Dearest Nidot one. malagi kag tingog. Say, title? Dearest one. Dearest one. Uy, katahin niya kong usap ato ha, dito sa kwarto para makatuog ko. Uy! Kadungog pa ka sa kong gisulti. May ingon ko nga. Hala, marag nakailaman ko na niya? Hen, Kana pa? kanang tao nga na maglingkod ang lalamisa nga gisimpig anang haligi nining katahanan, ambot ni ipasabot. Oh, Siya salbitaw nga akong kitanaw. Marag, nakakita na ko ana niya. Pero, nalimot lang ko, asa? hasta ko. O may kauban. So, nagsolo siya? Oh, siyempre. Ganahan siguro. Namag mga higayon nga ganahan nga musuroy nga kitara. Di ba? Watas sa mood nga makiguban og lain tao. Dali ako mitalab sa akong kanta. Giduka malahin ka? Nagdugdug ng akong Gusto na ko mahigda. Pero, promise, Ha? tanduas ako. Promise ba? Sige na. Ha? Ang unsa may ako isaad nimo? Ha, unsa? Ay, ko kapanik, uy. Gusto lang ako nga, balik ko ito mo kanta ka itong kanta karon. Ano nga makatukog dali ba? Yati na ni. Basi ganahan ka pa nga akong pikpikan while magkanta ko. Para klaro gyud ka nga maghagok dayon. Daman. Tana, uy. Tana yung murag action nagiglabad akong uba. Sige na. To ana. Nangat sina. Subaw ng mahikay ini. Tanawi. Pahuway na. Hi, Ma. Okay na ka? Ola kinak. Relax na good. Balik na mo sa inyong kwarto ka. Unya na lang. Nawa man sa ninuon ng akong duka. Unya na lang ko masodog balik sa kwarto ko. Masiguro na ako nga okay na kikang tinuray, mommy. Pastilan. Wag gani gyud ko magsaba-saba gani, ha? Pero inyo pa gyud kong nasakpan nga mikawas. Kay nagkuha man ko sa akong cellphone nga nakalimtan ako diha sa center table. Ug may rasad kay wa man di ka sa maayong kondisyon. Pero mommy, sulti gid tinuod ha. Unsa na magay magibati? Okay na lagi ko. Maong pangatog na ko no mo. Sige na. Amaya. Matayan ako magkauyon ang pagsige ni mong pangat sila. Bebe, bit ko na be. Tinganig. Oh my God. Nanginit man ka. Labat kayo kong Nanguro ka sa tumang katugnaw ka ganina. Naghumol ka sa swimming pool. Ngayon nabagwan na tingal ko sa palibot. Tugnaw mong kayo din Ako ginisa. Hello, Moy. Ano pa nga may imong basolo ng imong kagalingon? Gusto ka hiloton ta ka? Basi nagmaulian ka. Hinayan lang ako pagpisil aron dili ka sakitan. Sige, be. Pero while maghilot ka, kontahi ko ha. Grabe. Mukantag yun. Gingnan may tika ganiya ha. Aw. Dili ka. Bawa di, be. Pasagdi ko.
dili ko si Jeff ha. Dili ko ang imong uyab, si Roy ko. Bang ayaw kog luod-ori. Kantahin na lang gud ko. Unsa na magutong kanta bang ako gipangayo uy, daghan pa kag istorya diha. Bugat na ba gyud nakaayo nimo? Gusto na. Ilom na. Da. Sige kang taon ako no. Kato gani. Dearest one gapon? Kato lagi. Sige na. Dearest one, Da. I love you very much. And remember, I always love you. Hain naman ang pikpik. Ingon man ko nimo nga imo kong pikpikan. No. Sapa diya, eh. Pikpik Murag batang way gani. buot. Malagi. Pikpik ba? Kanta niya, pikpik. Ay, pauli sa inyo eh. Oh. Huwag may papikpikang inahan mo. Hoy! Huwag pa ba ka malutas? Pero nag-igat-igat magag sa'yo. Magawas ko kadyat ha. Usa ti kahilota. Asa na basag ka, oy? Magsusi ko kung doon na ba sila pundo din nga tambal. Kay mangayo ko para makatumar ka. Magawas ko. Ay, ayaw na lang lagi. Hilutan na lang ko. Lord, pasaylo ang gitako na kong tinuod na kong gipati. Dili lang ko gustong makakita si Jared nga napuno ko sa kahadlok. Gusto ko nga magmalinhawon ang hunahuna sa akong anak. Si Amaya, siya ang unod sa akong kabalaka. Ambot ko nga nung kalit man lang siya na akong nahinumduman. Nga human naman unta ko mohangyo ni mo, Diyos ko. Nga imo lang untang tudluan ang akong kasing-kasing sa dili na pagbati og kasakit. Aron madawat na lang nako sa dakong kasayon ang gidangatan sa akong Amaya. Karon ako pangayoon nimo nga ayaw siyang pasanti. Hinaot pa unta. Nga kalipay ra gyud gihapon ang iyang matilawan sa unahan ug dili ang kapakyasan. Hinaot pa unta nga dili luha ang mahimong bukti sa sayop niyang hukom. Pinangga nako si Amaya luyo sa iyang mga kasaypanan nga nahimo. Maong giyahi siya aron makamatngon ug mobalik na sa akong kiliran. Kay andam nako siyang dawaton. Aron sa gihapon akong ipadayon ang pagpatagamtam niya sa kugma sa usa ka inahan. Amaya? Amaya? Ngano siya? Amaya? Hoy, nasa ka ay? Oh. Ano ka? Kuyawa na ako eh. Abi na ko kain na ka. Biyaan ta dae ka. Pagka-ingrata sa dako no kuno na. Hindi ka. Dara ko sa may terrace. Akong gitan-aw ang view ning buntag sayo. Kumusta naman ka? Oh. Salamat sa pag-atiman ha. Amaya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!